ug mag-drive ka og motor, bus, or any PUV o ka ng mga trucks, ang kinahanglan nga alcohol level sa imong breath 0.000 gyud. Zero tolerance na. PUV, motorcycle, trucks, or bus, 0.00 angay. Meaning, wa jud ka nakainom biskang gamay. Mao kini ang gibutyag ni Land Transportation Office Region 7 Acting Chief sa Operations Division Attorney Vincent Santiago kabahin sa hugot nga pagpatuman sa Republic Act No. 10566 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Gani gisugdan na maong operasyon sa ilang buhatan niadtong Biyernes Marso 6, 2026 diin una nilang gigamit ang bag-o lang nga na-acquire nga alcohol breath analyzer kun ABA. Ang alcohol breath analyzer mo'y usa ka ekipo nga pahuyupan sa driver aron masukod kung pila ka porsyento sa alcohol ang anaa sa iyang lawas o blood alcohol concentration. Pinagi sa resulta niini, may baw-an kung lapas ba sa gitugot nga limit ang iyang nainom nga ilimnong makahubog. Sa dili pagamito ng maong ekipo, ang mga driver nga gidudahang hubog ipaagi usa sa tulo ka field sobriety test nga gilakipan sa eye test, walk and turn test ug one leg stand test. Kung mapakyas ang driver niining mga pagsulay, dito nagamito ng alcohol breath analyzer aron formal nga masukod ang level sa alcohol sa lawas. Gipasabot usab ni Santiago ang paggamit sa maong ekipo. This is the breath analyzer device. Mao ni siya. So, i-on ni siya if nihagbong gani siya on either of the sobriety test, i-on day ni, unya, amo dayong ibutang kini siya. Mao ni ang ilaanga bulhutan. Ug bantayan nimo, each ani is sealed. Kay one time use ra ni siya. Amo ni ipaslak diha, amo isulod diha, tatangon ng plastic, isulod diha, mubulhot din sila diri 4 to 5 seconds. Pagbulhot nila, magawas na tayo reading, kini siya, ilabay na gida. Dili na i-recycle use. Because that is very unhygienic. Dugang ni Santiago nga base sa lagda, ang blood alcohol concentration limit sa mga public utility vehicle drivers gikinahanglan nga anaa sa 0.00% sama sa mga driver og bus, truck, jeep, taxi ug motor. Samtang ang mga pribado nga mga driver adunay 0.05% blood alcohol concentration limit. Mao kini ang kasamtangang presyo sa lana dinhi sa Sugbo. Human sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa milambayng mga semana, laing dakong usbaw ang posibleng ipatuman ugma, epekto sa nagpadayong tensyon o gubat sa Middle East. Mao nga grabe na lang nga kaguol o kabalaka ang nabati sa pipila ka mga rider sa maong balita. Apektado gyud tanan kay bisan sa bugas, unisaka na. Unya ang kuan ning gasolina mahal nya ang amo ang lite mura gyapon lisod gyud maning muwadwad sa maayo ang apektado pod ang amo pong panggasolina kay muka magigasolina o magkuan kay di mi mulihok wa man say moabot na mong pasahero. 350 ako ang adlaw yun adlaw niya sa akong gasolina pero karon na 4 kape na di naman gibada kay ang amo imo nang hangyo ang gasolinahan nga di banda kuan sa financial jud na mo effect gani sa mo kay syempre napaitusyon niya may kog sa may mga ayo pa ngano nya mahal pa jud kayo nya oto pero wasad mi choice kay kailangan sa mi musud ba ngano. Subay sa maong padayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, adunay pag-awhag si Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga motorista. Nga mga constituency nato nga naay mga sakyanan ayaw lang sad mo pagpanik because kung mamalitay mo o grabe kadaghan mag-stock mo nay maka-distort sa market niya mahinunay maka-problema nga daghan na kaayo nga maglinya unya kung naay maglinya mura na siya viral good mo sunod-sunod ba. So that's why na whatever is needed maulang na mo atong himuon. Gisugyot usab sa mayor ang pag-revive sa Price Monitoring Task Force aron pagpugong sa pagpahimulos sa mga manindahay. Dugang ni Archival angay nga magbinantayon ang mga manindahay sa pag-adjust sa ilang presyo ug mo konsiderar sa kalisod sa katawhan. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.